Bagyong Verbena nabatyagan na sa Giwan, Eastern Samar. Matud ni Alfredo Opana nga kadlawon pa lang kaganiha dihang nagsugod ang uwan ug nabatyagan ang hangin. Nabatyagan ang pagkusog sa uwan ug hangin pasado alas 8 sugod kaganihang buntag. Padayon ang monitoring sa lokal nga hagamhanan sa dagan sa bagyo. Wala pa usab magpatuman og preemptive evacuation sa mga nagpuyo sa coastal barangays. Pasado alauna kaganihang udto dihang nasinati sa mga taga Catbalogan City, Samar ang kusog nga uwan. Nagpahigayon na og pre-disaster assessment emergency meeting kaganiha ang lokal nga kagamhanan. Uban ang nagkadiyang line agencies alang sa pagpangandam sa epekto sa Bagyong Verbena. Samtang sa Southern Leyte nasinati usab ang Bagyong Verbena. Sa post ni Beatriz Ran, iyang gipakita ang kusog nga uwan nga nasinati sa barangay Nahaong sa Libagon, Southern Leyte. Tungod sa walay huno nga uwan, hinay-hinay nga misaka ang tubig baha sa ilang lugar. Human sa pila ka oras, mihinay ang uwan ug miubos na ang lebel sa baha.